Esther 6. Niadtong gabi una wala pakatulga sa Ginoo ang hari. Busa gisugo sa hari ang iyang kaugalingong sekretaryo sa pagdala ngadto kaniya sa mga talaan nga opisyal sa imperyo o sa pagbasa niini ngadto kaniya. Gibasa sa sekretaryo ang kasaysayan giun sa pagdiskubre ni Mardoqueo ang usa ka daotang laraw sa pagpatay sa hari. Ang laraw nga gihimo sa duha ka eunuko nga nagsilbi nga mga gwardiya sa palasyo. Nangutana ang hari, giuman sa manato pagpasinungog o pagganti niini si Mardoqueo? Mitubag ang iyang sulugoon, wala kay gihimo alang kaniya. Sa diha nga nangutana ang hari mahitungod sa maayong buhat ni Mardoqueo, misulod si Haman sa patyo. Miabot siya aron pagpangayo sa hari nga bitayon si Mardoqueo dito sa bitayan nga naandam na. Nangutana ang hari, kinsa man ka ng anaa sa patyo? Mitubag ang mga sulugon. Si Haman, naghulat siya aron makikita kanimo. Mingon ang hari, paria siya. Busa, misulod si Haman ug miingon kaniya ang hari. Adunay usa ka tawo nga gusto ko kaayo nga pasidunggan. Unsa may angay kung buhaton alang niining tawhana? Si Haman nagunahuna sa iyang kaugalingon. Kinsa pa ba'y gusto nga pasidunggan pag-ayo sa hari kung dili ako? Busa mitubag siya sa hari. Padad-a ang mga sulugoon sa hari ug usa ka kapa sa pino nga lino alang niining tawhana. Usa ka bisti nga imo mismo nga gisulob ug padad-a sila ug usa ka kabayo nga imo mismo nga gisakyan. Unya isulob ka ng bistiha sa tawo nga higustuhan mo pag-ayo ug unya himua nga usa ka hamili nga tawo ang mag-una kaniya nga magsakay og kabayo libot sa syudad. Himua nga magpahibalo ang maong tawo diha sa iyang paglibot. Tan-awa giun sa pagganti sa hari ang tawo nga buot niyang pasidunggan. Unya ang hari mingon kang Haman, maayo, buhata ka ng tanan ngadto kang Mardoqueo. Ang Hudeo nga naghupot og usa ka taas nga katungdanan dinhi sa palasyo ug ayaw kalimti bisag usa ka butang niana. Busa mikuha si Haman sa kapa ug kabayo ug iyang gisulob ang kapa kang Mardoqueo. Nagkabayo si Mardoqueo ug nag-una kaniya si Haman libot sa syudad nga nagpahibalo sa mga tawo diha sa ilang paglakaw. Tan-awa giun sa pagganti sa hari ang usa ka tawo nga buot niyang pasidunggan. Unya mibalik si Mardoqueo ngadto sa patyo samtang si Haman midali pagpauli sa ila nga labihang ulawa. Gisuginla niya ang iyang asawa ug ang tanan niyang mga higala sa tanan nga nahitabo kaniya. Unya silang tanan miingon kaniya, nagsugod na ikaw pagkalupig sa gahom ni Mardoqueo. Usa siya ka Hudyo ug dili ka makabuntog kaniya. Sa walay duha-duha pildihon kaniya kay ang buhi nga Dios nag-uban man kaniya.